Ginoo mana kaninyo. Maanaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Busa bidali sila sa pag-adto ug hikaplagan nila si Maria ug si Jose. Ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel may tungod kaniya. Ang tanang nakadungog nini nahibulong sa gibalita kanila. Sa mga magbalantay sa karniro, nahinumdom si Maria nining tanan ug namalandong siya pag-ayo. May tungod nining mga butanga ug namauli ang mga magbalantay sa karniro nga nag-awit ug mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagkaikawalo kadlaw nga mao nay ihimo sa seremonyas sa pagtuli sa bata, gihingan lang siya Jesus. Ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Manglingkod. Una sa tanan, maripadong paso ganiyong tanan. O mabulahan agong tuig. Wapa kay pagpapangan 2031 pumunta ka ron. Ang 22 pa. Naghinumdum ko sa una, no? Alas 11 ka jud, no? Isa kwa tay misa kaniadto katupay permi si Ramondra ang magsaulog sa kasulog sa pulong unya pagkahuman manaygon dayon, no? Uso ba na karon? Asa ka uso pa karon? Mao nga malipayong malinawong bag-ong tuig, Hinautunta nga magmalinaw ta kining tuig 2023. O pasalamat sa tuig 2022. Ako dako jud pasalamat sa Ginoo. Sugad sa pagkapare, the first time ako maka-celebrar og Santos nga misa sa bag-ong tuig dinhi, no? Kay milarga ko ang last na nga bagong tuig din sa San Isidro, 1995. Sus, mga kwarto mo. Asa pa mo dito, no? Kami dito si Namaming, Bilbinido, o mga bago na may mga nabanasirikuan, kasan isimo, iting, gamay, procurar masiro migpilay na idan iting, no? Ipanili minister, sing kuramon raman to. Alis maniboy, no? Nila minister po. Mao na nga, dahong pasalamat jud ko sa Ginoo, no? Wa jud hodam ha nga makasaulog ning Santos nga misa. Salamat sa Dios. Niadtong 2014 meari ko di ko man tumatunong Hunyo man to 2019 ting pamista na Mayo. Unya 2007 nakauli ko Hunyo gihapon, no? Mao gyud wa gyud no, wa gyud timing, no? Nga pang Pasko mo na nga dito ko nagpasko sa Manila, no? Ubada wow unya dihipot sa atong yutang natawhan, no? Atong yutang natawhan ng San Isidro. Mao nga uban nining pagsaulog nato atong nakalive ta, no? Mao na tanan nga mga nga nagtan-aw nini mao na sila sa San Isidro, no? Ay, sige. Una sa tanan, ang sa pinakaunang adlaw sa tuig, atong gisaulog ang pangilin sa inahan sa Dios. Kinsa may atong inahan? Si Maria Santissima.
atong inahan, no? Daghan na dire, no? Daghan de Fatima, ang katong de Fatima nga dagko na kuha na? Napa? Katong dagko nga Fatima nga imahen, no? Nay Lourdes, dito may Grutan Lourdes, na padire, no? Daghan, no? Daghan, Our Lady of Fatima, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Perpetual Help, niyan sa kunang panabang, kung sa pa yung mga inahan ngayon na imahen de la Virgen. Image of Our Lady, no? Medalla Milagrosa, daghan man na kayo. Pero usara, no? Ang atong inahan, o ginahan sa atong lahosanan, inahan sa atong Ginoo, o nahimo po natong inahan. Nga mao si Maria Santissima. Pinaagi nini, gitudluan kita sa simbahan, nga adunay kita inahan, namoy iyang yutanon. Pareho si namaming, no? Inahani Nilo, no? Napadire si Kwan sama yatudeng na ba yatudeng, no? Wala na, yatudeng na. Yang anak si Rosel, dapat Rosel rin, wala. Marites, si Ma. Daidol, dakaban ano. Inahan. Nahimo silang inahang yutanon. Si Maria, no? Sa mga bagong tuwod ako kaila naman, ha? Si Isang, no? Na ako yung mga nahimog inahan kakaran. Na, daghan ng anak di mo kasi mga anak mo na. Tapad di mo? Tulog ka mo. Wala nga. Inahan nga yutanon. Ako inahan si Minyang, tuwa naman to sa langit, no? Tuwa sa purgatorio, wata kebalo, asa sa karon. Pero natay inahang gawas nga inahan, yutanon natay inahang langit non. Inahang langit non. Nga mupangga og muamuma og mabantay kanato, no? Namay kanta, ang gugma ni nanay. Namaming, dili o dili tupngan. Kaya ba wala? San sa mga bahandi. Ning kalibutan. Ang tanan mahanaw. Tanan ay katapusan. Kaya ba wala? Ang gugma ni nanay. Magpabiling kanunay. Huwag magkabaw na. Huwag mo turing na maming. Sa una kita may na maming, na maring, no? Sa kunanay, si Nanita, na Karda, no? Mga katikista, no? Ano? Muna ang gugma ni nanay, no? Labaw pa, no? Dili gayot ko mo, ang gugma ni nanay, no? Dili katok nga, bisan sa mga bahandi. Mga anak, ajo mo paluma, layas. Di na sana say mapul anak kasi yaw na ayaw lagi pa mailiday. Kisa man na nabisita nimo, kisa man na. Ikaw man siguro, kisa mga imong anak dong, tagadiin bangka, basig baryente ta. Si nanay, sigilag pangguan. Ayaw tawa, ayaw mo yung mapulan. Kaya ang gugma ni nanay, dili gayot, matukngan. Bisan sa mga bahandi, bisag nakahumana ka college, bisag naka-abroad na ka, bisag nakabahay na ka, o bahay nga concrete, no? Hollow block. Dili kung matukngan ang gugma ni nanay. Kay naningkamot yun, nga kamo, kitang mga anak, magkinabuhing Diyos nun, magkinabuhing Kristohanon o masinugtanon, no? Mupangga, kiman, mupangga, panggaon yun, no? Bisag kusion, panggaon yun, ano? Og mo, amuma, og mo bantay ka na to, sama sa ibong pagbantay sa mong inahan, kisa do'y namisita nimo. Sama sa pagbantay sa mong inahan,
karon sa aka muli magbantay ka na to. Ug naay inahan nato nga nagbantay nagamuma, ug naasay inahan nato nga nagpangga, nagamuma ug mobantay hangtod sa kanturan nga mao nga to inahan langit nun kinsa man si Maria Santissima. Sa kalipay o kasakit, no, bisag bagyo, ha? Naunsa man nga gibidaan man ta, no? Sa una na pa may mga television din, wa naman ha, gipapha na sa udet, no? Sa kalipay o kasakit, no? Sa panahon sa fiesta, baili dito, kaon dire, kaon dito, ha? Bahog-bahog, kumbira, tuda-tuda, no? Ihaw, baboy, baka, na? Ala, bahog-bahog. Pero, apil po ang bagyo sa kinabuhi, na? Labi na si Inday, gimulagan sa imuyap. Na? Katawa na. Labi na si Udong, no? Yung gimulagan sa iyang hinigugma. Mau na, hinautunta nga dili nato ni ato ning puy-an, no, ang gugma ni nanay. Kung kita maluya, masubo, mahadlok, sangpiko nato ang mahal nga Berhen kay siyaman ang gitagasan sa Dios nga mahimo natong inahan og manlalaban. Atong inahan og manla laban. Kay siya man ang atong inahan nga tigpatiwala. Nasayod mo? Kapila ta bagjuhon din sa Southern Leyte, sa Maasin. Nasayod mo nga sa daghang mga panahon, no? Dapat yung Taral Well, katong gitayo dalang limasawa ni atong 1985-84 man siguro to. Nadaghang nagkumbabit sa Agre, no? Kaya ron di maanod sa bawod. Pero ang lungsod sa Masin, di panalipdan sa atong inahan. Matud pa na ako na dito sa Nilikahel. Nagdupa usa ka babay. Kinsa man ang atong mahal nga patrona Nuestra Señora de Asunción sa Maasin. Mao na nga mudagkot gyud ha. Nandagkot mo dito sa pista. Mao bitaw nga akong gipili. Unsa may ako apelyido? Doy, ang apelyido Nuestra Señora de Asunción. Akong gibayluan ako ngan. Kisay ako ngan. Si Father Isidore of the Assumption. Mao bitaw gireguluhan ko sa taga-sugod, no? Ha? Kinsa man eh? Si San Isidro. Akong likod, kinsa man eh? Ang atong mahal nga? Virgen. Kaya akong gipili kay mauguna ang atong inahan nga manlalaban. Gipanalipdan ta dinhi sa atong lungsod sa Maasin. Umaw, nasangpito nato ang mahal na Virgen kay siya man ang gitahasan sa Dios nga mahimo natong inahan ug manlalaban. Mga kaigsunan ko ni Kristo sa pagsaulog ning solemnidad dili ni fiesta sa tansbitugan na puno gyud, no? Bisan pag naay sinugba, budbod, bingka sa inyong bahay kay magpakuan na kita palehe. Na abundante ang pagkaon, na tinuwang dangget, na salamat mo nanay niya gituwang pigaan kung tinulang ng dangget, na mao na nga tungod kay magpalihi ta nga bisan pag pobre, bisan gikuso-kuso atong bahay sa bagyo, makakaunta sa tulo ka adlaw. Ang bagong tuig maghatag kanato og kahigayunan sa paghimo og bagong sinugdan. Kini ang magdasig sa mga tao sa paghimo og mga masaman. Paminaw mo, kini ang magdasig sa mga tao sa paghimo og mga
Panaad. Manaad yung ko, dili na gyud ko mainom dai, Dili na gyud ko magmarites dai. Dili na gyud ko manlibak, na? Panaad, hinaut unta ng 2023 bago natangki na buhi. Kano sa ang mga tao gidani sa kalibutanon, no? Mao nga panaad. Nga manaad ta, nga dili na gyud ta magbuhat og mga dautan. Og naatay gitawag New Year Resolution. New Year Resolution aron maghimog kabag uhan sa kinabuhi. Og hinaut unta nga atong tunganon aron kita mausab ngadto sa kaayo, kabuutan o katarong. Si Pope Francis adunay listahan sa mga New Year Resolution. Abay usa may New Year Resolution dai. Namamay sa New Year Resolution. Iting sama. Iting sa mga resolution. Usi mo. Unsa may New Year Resolution? Asinta na rin, wala? Today na sa may unsa may ba? Unsa may una tong unsa may ba? Number 1, good. Sa para sa mga babae. Nga dili na gyud manglibak. Mao da. Kisa kay ngani mo da? Dagarin man ka? Dili na gyud ka manglibak, magmarites, no? Unsa pa? Para sa mga bata. Dili na sek sa pagkaon. Ay usik pagkaon na. Di ko ganahan ining danggit, sige lang danggit. Gusto ko sardinas. Hotdog, no? Nay humba, nay litson, mangita pa yung sardinas. Kada katugbong man, no? Pasensya na good father, nano man. Sus, sardinas na kita, so kada katugbong man. Asa namang tilong manok? Espesyal, no? Sardinas, kinakatugbong. Karon hayahay naman, 15 minutes tugbong sa kay motor. Sa una yung tao, agi may kation, bawon pa ka. Bawon pa ka sa kation. Mauna, ayaw usik-usiki ang pagkaon. Unsa pa? Hatagi panahon o pagdagad ang uban. Adaw awaho, ija-ija awaho. Hatagig o pagtahod ang uban. Na? Mao nagregaling feeding siya. Ayaw sige nilumbaay para sa mga bata. Wando sabwa kalig mga kinde dinagana. Asa na ang uban, no? Sige, ukay-ukay. Mabitaw nga itong dili si Kate Carayo, no? Dili naghatag ukay-ukay. Ukay-ukay mo na, ukay-ukay. Wag, na nool. Tag 50, black man. Ukay-ukay man. Mau na nga. Simpleng mga paliton. Pobre man ta, simple gitong paliton, no? Unsa pa? Dola ubani ug tabangi ang mga kabos. Kay bawo ko tan Pitugat, nagpasalamat ko sino sung mahal patron sa Liberador. Yang gibuligan. Nalipay ko kasagaran sa mga bahay dire, simento na ubang galing nga murag di nagwa na gud tabi takpe. Matos ni binido mang sara mang ngitag o kugon, no? Sa una lang dadoy, no? Kasi wana lang naso deh. Come on, mamo di mangitak dito tukot dito sa kwan. Sa Bodako dito sa tunino dito sa Bantiles, no? Sa Lamak. Kana diha sa bukid sa nga diha kada ibawa kini tiyo. Ang kita dito kugon, Kugon. Thanks be to God, no?
Unsa pa? Huno nga ang paghukom sa isig katao. Maudo na sa. Labi na ka nang magmarites, naghukom ko na sa isig katao. Kaya wa nay, isasin. Sala na siya, batok sa gugma. Ayaw hukmi. Napagaling dito, igingon dito nga, natagak lang sa lube, natagak sa pijabas, ingabot, gikan dito sa kation, dito nilas ka dida, dito ka Nuevo, nang singlong lugar niya, that's ka naaning dire. Bingon dito, natagak sa pijabas, pagabot dito lujo, di sa namatay. Natagak sa pijabas, namatay. Ayaw paghukom sa uban. Ayaw paghukom sa uban. Sana, kinahanglan imo ng sutaon nga mauna ang nahitabo. Tukion ko mo na, kinsa may natagak sa badabas. Pag-abot itong namatay, mauna yung mga marites. Dito, dire ako sa Pilipinas kaya ba marites na? Kaya nga kung si Marites anak ni natudeng. Dagami Marites, sikat ng Marites, oy. Mayroon ba ni ubing ka? Bana kinahanglan, unsa pa? Higala og respetuha ang mga tao nga adunay lahi nga hunahuna og pagbate. Nakikatarungan, Ikawalo, paghimo o pagtahan sa kinabuhi sama sa kaminyoon. Mao ni ang atong misyon. Hinapunta kay sa kaluoy sa Ginoo basig niya pa ko hantod madyo mista ko sa inyo. Mao na nga atong pangayon sa Ginoo nagtabangan ta aron maghimo ta og mass wedding, Katong naman si Bado, katong mga nagpuyo-puyo, hinautuntang kining 2022-23. Dawato na to. Kung saman, nanakay tulong anak, huna-huna pagbuwag. Hala, pag sayo, pagbuwag ka, sayo-sayo ko sa impyerno. Init na ba dito? Sige, mauna itong buhato na. Higala og respetuha ang mga tao, gadunay lahi nga unang pagbate. Ikawalo, siyam, himong batasan ang pag-ampo, pagpangayog og tanang tabang adto sa Dios. Mauni natong nagmisa de Gallo puno. Hinatong ta magprosesyon puno ang dili lang bagong tuig, dili lang Pasko. Ubang Domingo, prosesyon, Aurora, puno ni si Mada Aurora. Wa, kamo may painit. Katusaw na itaw kami sa Mareng, dito sa Nanita, at dito sa Kation, at dito sa Lamak, sabi na, kamay na ko'y manunod, huwag may painit. Misa de Gallo, ay puno na yung simbahan, kadiyas-diyas puntahan, di anang painit. Di pa kung ganahan nga dito sa auditorium. Mauna nga, di na pabukaton ha. Bisan painit, magdaig, magambahan ta sa Ginoo. Maunay daghang nga merito. Ika na po, pagmalipayong subay sa kalipay sa Ebanghelyo. Ang pag-usap sa kabuligon dili sayon nga buhaton, adunay panultihon. Bad habits die hard. Apan bisan malisod, dili kini imposible. Kay adunay may Dios nga motabang kanato ug magbugtong sa atong mga kahuyang. Sayang sulat sa mga taga-Galacia San Pablo nagpahinumdom, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nga sa atong kasing-kasing. Busa dili nakamuulipon kun dili mga anak na pinagi sa mga sakramento madawat nato ikan sa Kristo ang grasya nga makapausab ug makasanto sa atong kinabuhi. Panalanginan ug bantayan unta kita sa Ginoo. Maluluyon ug magbangitagon unta siya kaninyo hangtod sa kahanturan. Makaigsunan ko ni Kristo ang katapusan nga atong sa ulugon dili lang sa bagong tuig sa adlaw sa tuwinahan sa Dios kundi pag-ampo alang sa kalinaw.
kalinaw hapsay. Ha? Dili itong gusto kong kalinaw, pero limakira. Gusto kong kalinaw, sige marites. Gusto kong kalinaw, mangulata. Gusto kong kalinaw, anang hubog, no? Kundili kalinaw pagbago sa atong kinabuhi, dawato na to si Kristo o magkinabuhi kitang Kristohanon. Manggihatagon, maluluyon, mampon, og unsa pa? Masinog, tanon og mapaog, sanon. Atong pangayon sa itong Mahal Birhen Maria, kining tulo ka mga dagkong kasaulugan katong saulugon karon. Ang unang adlaw sa tuig 2023 ngatong gitawag Solemnidad sa ni Maria Inahan sa Dios, bagong tuig, bagong kinabuhi o lawas sa tanan nga magkinabuhitang malinaw. Amen.